maing hapon, maing gabi, stima kalibutan, sangit kini ato broadcast. Malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet, live mo karon no sa ato nga Facebook account sa tibuok nga kalibutan. Og live usab kita karon sa GSAT sa tibuok nga Pilipinas. So, plastar ang inyong mga kaugalingon samtang kita magahimo nini. Og dako ako nga pagtawad sa itong mga kadakuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church. Ilalom sa pagdumula sa atong pinangga nga presidente Elder Roger Caderma, ato usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares og kang Sir Almosera usab, Chimo Almosera ang ato usab nga treasurer. Og usab sa tanan nga sponsors nga nag-sponsor sa Hope Channel og usab sa atong mga kaigsunan nga naa karon nga nagpaminaw. Binuhang yung kukamus pagduko sa atong ulo samtang kita mag-aampo. Dagan salamat o Diyos sa imong pagiguban, dagan salamat sa imong gugmag panalangin, among ikalipay ang matag punto nga imong gihatag agasa sa among kinabuhi. Padalay mo bilang espiritu, magtudlo ka namo, magahatag og dugang kusog samtang kami mga lagad kanimo. Salamat o Diyos pagdungog sa pag-ampo kini imong gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, dagan salamat no mga pinangga, ato ikuana ay imong kalimot ato nga tagaan og pagtagad kining ato nga programa og kung ipadala lang inyong mga pangutana or tawag mas maayo mo tawag mo mga pinangga aron matagaan nato og pagtagad kanang inyong mga query. So nakasulod na dinhi sa ako nga cellphone ang maong pangutana pastor pero wa pa nisulod sa akong laptop. Okay, so atong hulatan ang ato laptop. Ninsat ko sa cellphone daan. Okay? Hanggang salamat, no? Atong lang taong din kung nakasulo na ba din sa atong laptop. Okay. Niya din si Gilmar Yemyamba, Pastor Kinsaman Giyod na ay authority makadisiplina sa membro sa iglesia. Kay gidisiplina ko sa Amo District Pastor na abana sa church manual. Nagdaga salamat na naigsoon tingali ang imong pag-ingon nga gidisiplina ka sa imong church pastor na usa na siya ka shortcut nga pagapinulungan nga but pasabot niagi og due process. So ang ato magud paagi sa disciplinary action igsoon is yagi magud nato og due process. Kanang nasa Mateo kapitulo 18 muni ang due process no. Dini sa Mateo kapitulo 18 aton tan-aon kung unsay mga pamaagi nga gihimo sa iglesia. Okay? Naging ko diri, sugod as verse 15. Kung ang imong igsuon makasala, bato kanimo, adto asya, og tali kanimo, og kaniya lamang. Padaygi siya sa iyang sayop. Kung maminaw siya kanimo, na nakabig mo siya. Apan kung dili man siya maminaw kanimo, pagdala og usa o duha ka mga tao, uban kanimo aron nga pinaagi, sa pagpamatuod sa duha o tulo ka mga saksi, magmalig-on ang matag-usa. So, ang due process mo ni Igsoon, naingon din yung adto asya in private. Istorya mo, di ba? Okay? Niya, kung pananglitag maminaw siya or mo-progress ang case, dal-on nasad ni mo sa gitawag o na duha o tulo ka mga saksi. Og tapos niya na Igsoon, kung di pag siya maminaw, doon yung ingon ang balaan kasulatan din eh, kung magadumili man gyud siya pagpaminaw kanila, isumbong siya sa iglesia o kung dili gihapon siya maminaw, bisan sa iglesia, nan isipa siya nga usa ka hintel. So na, in 5:8, let us say, elder o ikaw, pastor o ikaw, kung dili gihapon ka musadmit or maminaw, so magdala og usa duha ka mga saksi. Kay pinagi sa usa og duha ka mga saksi, mapamatud-an ang tanan. So kung di pagyud ka maminaw sa pagbisita sa duha o tulo ka mga saksi, for example, usa ka pastor, usa ka elder, usa ka deacon, so di pagyud maminaw, dal-on na dayon na siya sa church board sa iglesia. Kung pananglitan gyapon dili siya musadmitar o di gyapon maminaw, kung unsa ka degree sa iyang sala, kay duha man ka klase ang disciplinary action, na gitawag natong censure o na gitawag natong removal. Ang censure igsuon mo ni ang gitawag nga decision sa iglesia. Kung unsa ka dako iyang sala, i-censure, for example,
2 to 3 months ba, or the most is 6 months. Unya tapos niya na pahibawon siya nga ngiya nga lang gidiskusan sa church board kung gusto man siya mo appeal mas maayo, kung dili padayon ang maong hisgutanan. O kung aduna nay desisyon, pahibawon sa siya sa desisyon kung pila ba siya kamulan o tulo ba kabulan ang maong disciplinary action. Mo na gitawag natong censure. Pero nay usa ka klase nga disciplinary action nga gitawag natong removal. Wala na nang word nga gihulog, wala na nang term nga gihulog, wala na nang word nga gidrop, kundi removal sa iyang ngalan gikan sa church record. So kibali dili na siya usa ka miyembro sa Seventh-day Adventist kay gi-remove naman ang iyang ngalan. Pero usually igsoon kana nga mga sala igsoon, dagko na nga mga degree sa sala igsoon, no? Balik-balik ng mga sala unya ang nagpakaulaw sa iglesia kay duha ra mga klase ang pinakabugat nga rason ngano mo disiplina ta. Number one, to protect the dignity of the church, protektahan nimo ang dungog sa iglesia nga walay moabot dito sa publiko. For example, usa ka Adventista nag-backslide, grabe na kay kahubog, naanasdalan unya mga tao, di ba? Usa man siya ka Seventh-day Adventist. So kinahanlan protektahan ang ngalan sa Seventh-day Adventist pagkaagi ngiagi siya og disciplinary action. Okay? So ikaduha igsoon nga gawas anang ingana nga paagi nga ipahibalo siya nga wala muangay ang iglesia sa iyang gibuhat. Okay? So ngana nga paagi igsoon maprotektahan nato ang atong iglesia gikan sa gitawag na tuog kaulawan. Bueno, salamat niya na igsoon, no? Kusan yung duaw niya kung Facebook, kung wapagyapoy kwan, signal? Wapagyapoy signal, igsoon, no? Ako na lang gisaligan din niya ang ato nga data sa ato cellphone. Okay, nadi ni si Merlin Lapinig, Juric. Good afternoon, Pastor Chris. Chris watching from Jeju, Korea. Cherry Bloom, good morning, Philippines. Watching from Milan, Italy. Naging nasa din, God bless your ministry, Pastor. We are so blessed with this program. Niyasab din, Prince Tanji, blessed evening, Pastor, og mga kapaglaom watching from, watching here in Gyeonggi-do Province. Niya din si Shailene Lin, maayong hapong, Pastor. God bless us all. Niyasa din si Lini Ondoy. Niyasam sa si Romel Ingano, mayong hapon, Pastor, watching here in Cebu, Dalaget. Okay? Okay, niyasam din si Life Dexter Laguda. Good PM, Pastor. Pwede ba ang SDA ng Shark Oil para imnon? Thank you. So, dili kay ko ka-elaborate ani kay. In the first place, wala ko kabalo kung sa Shark Oil. Wala ko kabalo kung sa function niya na. Wala ko kabalo kung para asa na o kung gi-prescribe na sa doktor o unsa ba. Dili lang ko muhatag o comment anigson. Kaya dili ko mo-comment sa usa ka butang nga gitawag na to o wala na ko mastadihi ang maong nga butang. Ngayon sabi ni si John Tadjo, watching here, Pastor. Dagan salamat, no, John. Kita na ko imong papa na adire nakabakasyon gikan sa Australia. Niya din si Dean Isher Tilianita. Good day, Pastor. Greetings from Chonburi, Thailand. God bless. Niya sa din si Marcos Antonio Zam. Niya sa din si Paul Sai. Mayang hapon ni mo diha igagaw, no? Sa, I hope nga naamurag na amang tingi ka. Gatuyok-tuyok raman ka din sa lugar sa tibuok kalibutan. Usahin na ka sa Thailand. Usahin na ka din sa US. Okay? Niya din si Rituyan Nano Jr., mayong hapon, Pastor, asked about Japon atong Martis. Ugmatod pa niya, Pastor, ang kadaw kasuguan taman ka ni Juan, this is og dapiton daw, kaon daw sa unang Korinto 10:20. So kibari muraga mauni ang nangutan na itong yaging Martis nga, nabugto na itong tubag kay naamay calls, no? Importante man sa ito, priority man ito ang calls. So, ang iyang mga pangutan itong iyagi igsoon, mahitungod man ito sa kaduhang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 17, kay usa sa ato nga mga broadcast, ato mang na-discussionan, ang gitawag na ito o unang Korinto, o kaduhang Korinto 6, nga about sa kining hugaw, no? About sa okay, akong basahon. Aroma kita na to.
Unang ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 17, busa panggula kamo gikan kanila, magpalain kamo gikan kanila, nagaingon ang Ginoo og ayaw na kamo paghikap sa mahugaw og pahimnangpon ko kamo. So kining word dinhi nga dili maghikap sa mahugaw, sa akong pag-explain igsoon, ako ning gi-refer sa mga dietary laws, mga mananap nga dili ipakaon. Now, adunay usa ka program igsoon nga iya ning gi-rebuttal. Mato pa niya sa iyang rebuttal igsoon, dili ni siya nag-refer sa pagkaon sa mga mananap nga gisgutan sa Old Testament. Kung dili, nag-refer kuno ni sa based on context, nag-refer kuno sa una, ikadong korinto, size 14. O gatong basahon ang size 14. Ayaw ka mo pagpahiangay sa inyong kogalingon kauban sa mga dili magtotoo diha sa maurang usa kay yugo kay unsa may gikumbayahan sa pagkamatarong og sa pagkadautan o unsa may pakigambitan sa kahayag og sa kangitngit. So ang iyang punto dinhi nga dili manggula kamo gikan kanila, magpalain kamo kanila og dili maghikap sa mga mahugaw, nagrefer kuno ni siya pagpangasawa sa dili magtotoo. Nya kay ang nagtubag ato igsoon usaman ka Catholic faith defender, sa ato pa ang Catholic dili magminyo sa mga hintil kay hugaw. Okay? Now ako moingon na sayop siya og kining apply sa disisiti. Kay ang pag-apply sa disisiti na yung dili ka maghikap sa mga mahugaw. Gani sa umang version igsoon sa tanang mga hugaw nga butang. Mismo sa Catholic version ato nang mabasa kanang word nga tanan. So meaning to say, kung imo makita wala mo na mahitabo kay ang ilang mga membro magsige magpangumusta sa mga dili Catholic, mismo ilang pare boy na ato sang bugtuon kay natay cooler. Cooler, go ahead, balihog. Sir, may hapon. May hapon usab, no? Okay, kinsa ni? Dinako mag Ding ding, pastor. Ha? Ding ding, dormido. Okay, din. Di mo guna ko makita ang monitor dere. Anyway, sige, padayon sa imong pangutana din. Langong mo, Pastor, pwede ba makaon ang balot? Pwede ba makaon ang balot? Okay, number one, wala tayo nakita nga ang balot dili makaon. Wala tayo makita sa versikulos Biblia. Usahay, ilamang yun ako na agod nga ang balot na luok. So, ang tanan nga naluok, dili pwede kaunon. So, question, ana, igsoon. Unsa may gibutang sa sugo? Ang gibutang sa sugo, igsoon, dili ka pakaunon og naluok nga mananap. Wala magingon, dili ka pakaunon ng naluok nga itlog. Wala na ang word nga itlog. So, laktog nga pagasulti, igsoon, wala tayo mabasa sa Biblia nga ang balot, dili kaunon. Kay kung nga na nga naluok igsoon, di na tayo makaunog og mga kiningi pabukalan nga itlog, kay naluok naman na siya. Okay? So, kibali, wala na sa Biblia igsoon. Follow up. Ay, amo po nagkita pa ito. Kaning sunod, good imo program, iba Tagalog na siya ang pangutana, Pastor. Tagalog? Na-mention ng... Oo, sunod ano yung mong program, murag Manila siya nga pangutana, Pastor, Tagalog. Kami kung dito, dito ipakaon na siya, ay pag daw, murag, mahulong siya sa nagmito, kaya sa sarili niya dito, pinutok siya, kung ano ang statement. Okay. So, mutubag na ko, Igzon. Wala tayo stand sa Seventh-day Adventist Exon. Wala sag ko nakakita ng imong gitanaw o giun sa pagsulti. Kaya di man ko dili sumukoment. Kung dili na ko makita o dili na ko ma-observe. Kay unfair mo na sa ubang program nga komentaryuhan na ko sila base lang sa imong gisulti. Kay ang paagi magot sa gitawag na itong investigation Exon sa usa ka butang, imo mang tanawon ang tanan ang gulo. So therefore, dili ko mutubag base sa gi-comment dito sa PICAS kung kanusa na niya gi-comment o kung saan na siya pag-comment. Kung dili mutubag lang ko base sa imong pangutana. Okay? Usbon ko, walay policy, walay pagtulunan ang Biblia, mismo pa sa ato nga organisasyon. Kaya kung
usa pa kasayop ang pagkaon og balot sa kantek sa 7-day Adventist, daghan na unta tag gidisiplina, wala tay gidisiplina sukad nga nagkaon og balot. Wala na may tabo sukad kaniadto og hangtod karon kung sayop man mo kaon og balot. Okay? Kung dili sayop mo kaon og balot, so imo makita nga daghan na ngaon og balot. Okay? So mo lang na-exon kay ang prinsipyo man gud sa gitawag nato dili ipakaon ang naluok igsoon tungod kay gahisgot ni siya og mananap dili nagisgot sa itlog. For example, Leviticus 17 dinhi sa bersikulo 13, obisan kinsa ang tawhana sa mga anak sa Israel kung sa mga dumuloong nga nagapuyo sa taliwala nila nga magapangyayam og mananap. Take note, mananap ang gisgutan. Mananap kung langgam nga nahimong kanon. Ang kantiks ani mananap og langgam wa magdili kantiks ang itlog, okay? Nga ipakaon niya ang dugo niini og pagatabunan kini sabog kay mahitungod sa kinabuhi sa tanang mga unod, meaning mananap. Ang kinabuhi niini anaa sa dugo. Busa, giingon ko sa mga anak sa Israel, dili gayud kamo magkaon sa dugo sa bisan unsa nga unod kay kinabuhi sa tanan nga unod mao ang dugo. So imo makita nigson nga ang giingon dinhi nga naluok ang mananap. Okay, malanggam man siya, gitawag og baka o unsa ba, dili ipakaon kung naluok, meaning namatay siyang kugalingon. Now, ang itlog igsoon, wala ma-appeal niya na gani ka ng balot igsoon, base sa study, no? Ang balok is 28 days, aya siya mahats, mabuak. O matod pa ni Inja Wajinayaki, usa sa scientist na nakatudlo din sa Mountain View College, wala pa nag-function ang iyang circulatory system diha. Nga diin na makaon silbi nimo ang gitawag na tuog dugo. No? Nya basing moingon nga pastor kana lang murog nay gapula-pula diha. So kung imo nang daginoton igsoon, pagkuha ra gud og 1/4 sa karne igsoon, pug-ina siya unya kwaon sa nimong itlog, pasta di sa siyensya kung kinsa may daghang dugo nga naa des karne. Kay so ginlang ko kamo, ang karne igsoon nga walay dugo nga nasagol da sa ilalom, luspad na siya og amot. Unsa na lang kadako ang mabili ni ana? So kibali ang ako but pan punto igsoon is mas daghan siya kaysa gitawag na tog itlog. So kung dili ka pwede mukaon sa itlog, di sa nalang ka mukaon sa karne. Okay? Ingana ang gitawag na tog logic. Pero usbonggo, wala pa tayo sukad, gidisiplina sa tibok na kalibutan ha. Okay, wa pa ko'y nadunggan nga naay gidisiplina kay nagkaon sa unod sa balot. O wa pa sad ko'y nadunggan nga nahimo ni siyang controversial unya nagdesisyon na lang atong iglesia kung asan ini ang sakto, wala na siya sukad. Pero kung aduna may mga tao nga dili mo kaon og balot, walay problema. Iya ra na nagay mga tao nga ga vegetarian di mo kaon og manok, bisag gitugot ang manok, iya na siya. Pero dili na siya pwede mahimong test of fellowship nga kung mo kaon kag balot, disiplinahon ka. Usbon ko, wala pa na mahitabo sa kaysaysayan sa Seventh-day Adventist nga naatay gidisiplina nga gikaon og balot kung sala man ang pagkaon sa balot. Go Igson, follow up, paliog. Sige pastor, kay kami mukaon gyud niya mi kay salamat pastor, God bless. So, dengan salamat usab Igson sa pagpanawag, no? So, katong nga tubag Igson, tubag to alang siyang pangutana, dili tutubag sa mga gikutlo niya nga programa. Sa unahan unsa mga programa kay wala man sad ko kabatian ang isyu. Pero ingon nga pastor sa Seventh-day Adventist nga duna nakitay kasinatian usab sa gitawag natog departamento sa ministerial, hantud karon walay statement nga gipagawas ang Seventh-day Adventist nga sala mukaon og balot. Ang ato kung di ka mukaon ayaw pagkaon, kumukaon ka la kaon, pero ayaw himo ang test of fellowship nga ang nagkaon nakasala na. Okay, so mao na ang atong tubag niya na mga pinangga. So abri pa ato mga linya na dinhi si Daphne Licardo Nielsen, maayo.
yung hapon nga Pastor Chris watching from Norway. Nahan ko minaw nimo Pastor bisan Katoliko ko. Nahan kaayo ko minaw about God. So dagambiya nga gasunod ni atong programa igsoon bisag dili sila 7 day Adventist pare ani sample ni ganahan siya maminaw bisag usa siya ka Catholic. Gani na gyapoy gapanawag diri nga bisag sila dili sa ka 7 day Adventist ganahan sila maminaw gani na patoy usa dinhi nga nagtawag nga siya nga di siya ganahan sa ubang programa kay kada kuno tubag sa Pangutana lain-lain kuno nga version ang gamiton sa makapabor lang. Pero kani ato usa raman ka version kung adunay mga angay i-correct igsoon sa mga version ato magina i-prove pinaagi sa language sa Greek or Hebrew bino nata ikaduha nga color go ahead paliog. No, mayong hapon Pastor. Mayong hapon usab ni mo di igsoon. Pangutana ni ko Pastor. Mm. Bahin bitaw ni Marta sa mapintas ng mananap bitaw. Okay. Sa pinadiag krisi? Pininal Crisis, the city Institute. Kung saan nagkatiyo ng pastor nga na may mga pagpudlog nga ang Sunday ko naman ang mark of the best, no? Kung saan nagkatiyo ng pastor? Okay, iksoon ka na siya. Ganahan ko mo tubag, ana. Pero ang pagtubag, ana, iksoon, dili ko gusto mahang ang usa ka tao ng utana niya, ana. Kaya ang pagtubag, ana, iksoon, dili na siya diritsuhon. Atong angkunon, bisag kinsa nga reliyon ingsoon, dili tanang Pangutana nga tubagon og usa ra ka minuto. Naay Pangutana ingsoon nga angay nimo na tubagon pinaagi sa lecture. Kay kani magong pinadayag 3 si ingsoon, imo magong i-explain diri kay na may duha ka mananap diri. Okay? Unya mulaos ka diretso sa Sunday, dili na siya masabtan ingsoon. Okay? Kinahalan mo, agi mo rabitaw og mga sa mathematics igsoon, dagko na kay nga mga equation nga gipanggamit. May lag, 1 plus 1 lang na, pwede na diretso ang tubag. Pero kung maghisgot na nga ni og lalong kayo nga matang sa mathematics igsoon, na kinahalan na nag-chalkboard, na taas-taas ang explanation ni mo, nga nung ni-derive ka, ana, nga mga answer. So, sama gihapon ni ana, na agihapon as Bible. For example, nag-refer man ka sa pinadayag Kapitulo 13, duha ni siya kamananap. Kapitulo 13, versikulo 1 o 2, o Kapitulo 13, versikulo 11 nga sa 13. Kumasahon ang 1 o 2, o nakita ko nga dihay migimaw sa dagat. Now, imo sa ni-explain on siya dagat, base sa Biblia. Okay, nga, usa ka mapintas nga mananap, nga may napulo ka buok sungay o pito ka ulo. Imo ni siyang i-explain nganong naipito ka ulo adunay na pulo ka sungay unsa equivalent niya na kay apocalyptic man ni siya. So ang tanan nga mga apocalyptic figure speech igsoon imo na siyang i-explain based sa Bible. Now nagsunungon sa dinhi nga may napulok buok nga purong-purong diya sa iyang mga sungay og may mabugal-bugalon nga ngalan diya sa iyang ulo. Explain na sa demoni aron dili ka di maglibog. Tapos niya na igsoon, na nasay migimaw din hikay, kasi siya migimaw gikan sa dagat, na ay mananap din ni igsoon, nga migimaw gikan sa yuta, nga imong mabasa din hi, sa gitawag na itong versikulo 11 sugod sa pinariyag 13, unya, nakita ko ang laing mapintas nga mananap, nga migimaw sa yuta, explain na siya ni Moni, unsa diferensya, ang paggimaw dito gikan sa tubig, o din sa yuta, usa ka mananap gikan sa tubig ni Gawas, isa ka mananap gikan sa yuta, kini kay mananay, muna siya explain, nga noon siya kahulugan, anong gitawag na itong yuta, kini siya may duha kabuok nga sungay, daw nating karnero, so na ay explanation ani, nga nung duha kasungay ni. Okay? Unya daw nating karnero. So sa ato pa, dili gid siya karnero. So asa sa part sa tibuok na kalibutan nga nag-refer ni, unsa nga nasod nga nag-refer ni, kini migawas gikan sa yuta, i-explain na siya. O kini nga mananap nga migay, maugikan sa tubig, i-explain usab na siya. O sa unsa nga pamaagi nga kining ikaduhang nga mananap, mihatag og gahom sa unang mananap. So i-explain na sa siya. O unsa yung gahom nining gitawag unang mananap, nga naman dili ka kabaligya o dili ka pali, kung wala kay marka sa mapintas mananap. So unsay marka sa mapintas mananap? Asa i-marka sa tuong kamot o sa agtang? Nganong tuong kamot mansad o sa agtang mansab? Ing ana pa explain. Dili na ito na ma-explain sulod sa usa ka minutos. Okay? So kung interesado kay igsoon,
ato na siyang tunan. Wani ka ba diri sa Hope Channel, pangitasi, Pastor Bacalares. Aron ato i-explain sa agi nga pagka-explain. Kaya nga naman, dili ko gusto nga ang mga tao masuko, mahang, ngano nga, ingana mga pagasulti, labi na untag, makatandog kag reliyon diri, o niya, mainit ang ulo nga ako, Pastor, na ako anang reliyon ka na imong gisgutan. So, makabikil na hinog kag tao nga, di nimo maayo pagka-explain. Ayop, nasabtan ko ni Mike Zon. Balik ka nimo. Hinan, Pastor, ganaw, bahay na ng mga manana, Pastor, o ganaw, kung sana ng mga sungay. Ako naka-iba naman ang pastor ko, sampo ko ka si Pilipinas. At nalipkan ko. Okay. Ang ginoon man niya ko sa pinadaya, krisid, disite nga resisyeto, nagisip ko niya nga, marka sa mapintat ng manunap, nagsimbolo sa ngalan, sa numero, sa usa ka tao. Okay. Sa so, matabag na ko. Nagisgot ka sa versikulo 17-18 sa kapitulo 3. Akong basa ako din yung son, ha? Nagyon, 18. Gikinahanglan nini ang kaalam kaniya nga may salabutan ipakwinta ang numero sa mapintas nga mananap kay kini mao ang usa ka numero sa tao agang iyang numero unom kagatos sa kanunam. So imong 666. So kung ako sa ni explain ig suon sa usa lang 5 minuto sa nabilin para sa first portion, mahanggyapon ka. Ilabi na nga mayon sa pastor, maba ako mang masulat diri nga kining word nga 666 mao ni si Ellen Goodwhite niya 666 man niya unsa man ni. Niya na sa imingon siya ng Catholic nga aka nang 666 igsuon siniro na siya. Ang usa na sa nang kumingon nga aka nang 666. So, daghan ang ilang mga explanation. So kung mo explain ko diri igsuon da makatag ang maong kuan nga di kayo ka mahang ka pagpasabot, mahurot ta bisag mahurot pa tong oras, dungagan pa nigtulo ka oras, dili na ni si mo mapasabot sa usa ka kuan. Sa kapunto. Okay? Sige, pangalang pastor, kining lain lang akong pangutana, pwede pa? Sige, pwede, pwede yun. Kining, ito paggamit sa ngan, paggamit sa ngan, ngalan ng Ginoong Hesus ba ito? Sa pagpangayo, masakiton, gitugot ba na siya? Anong ingon ko ito, kaya ng upan ng mga reliyon, ng ingon nga, sa ngalan ng Hesus, ang ano, paggamito nila ngan sa Ginoo ito nga. Igsoon, gitukuan ginas Ginoo, wala may butang, mabitang kung mangayo ka, gamito nimo ang ngalan ni Jesus Christ. So sa pagpangayo sa balatian igsuon naagyapon na unsa gisgutan. Okay? Pero dili naay mga diferensya sa pagsabot nining pagpanambal kaysa pagpanambal sa uban. Tungod kay ato mang iagi sa Biblia kung unsay mga pamaagi sa pagpanambal. For example, dinhi sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 14 na iyon. Aduna ba kaninyo'y nagamasakiton, ipakuha niya ang mga ansyano sa iglesia o paampuan sila alang kaniya nga nagahaplas kaniya o lana tungod sa ngalan sa Ginoo. So kung manambal ita igsuon, gamito nato ang ngalan sa Ginoo. Pero imong bantayan, kay duha ka klase ang naggamit sa ngalan sa Ginoo. Ang usa nga naggamit sa ngalan sa Ginoo, wala magsubay sa kabubuton sa Dios, ug ang kabubuton sa Dios, usa niya na ang pagbantay sa sugo. Naabras Biblia, Mateo Kapitulo 7, versikulo 21, ngadto sa 23. Atong tanaw na, dili ang tanan, magaingon ka na ako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit. Undili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naas langit. Okay, nagisgot ang kabubuton. Unya 22, daghan unya ang magaingon kanako niya itong adlawa, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesya tungod sa imong ngalan, og nagapanggula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimog daghang milagro tungod sa imong ngalan. So ang pagpanambal na ada na sulod sa milagro, maunig gagamiton. O niya, may magaingon ako kanila, wala ko gayud kamu igkaila, pahawa kamu mamumuhat og dautan. Now, imo makita din he, nga naadi di gisulti nga dili di ang tanan naggamit sa ngalan ni Ginoong Hesus tinungod nga gisugo. Kabantay ka na iban nga nagpagawas og yawa unya ang ginamit iyang kogalingon pamaagi unya gigamit lang ang ngalan ni Jesus Christ dili na siya magison. Dili ang tanan magaingon ka na kung Ginoo, Ginoo makasulod sa ginaran sa langit, apan katong nagtuman sa kabubuton sa kuman nga nasa langit. Nung sa kabubuton sa aman, biruan, mao ang balaang kasulatan. Number two,
ang Holy Spirit. Number 3, kiningisgutan nato Salmo Kapitulo 40, versikulo 8, adunay gipahayag ang Biblia diri. Nagingon, nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton, O Diyos ko. Oo, ang imong kasuguan ani asulod sa akong kasing-kasing. Unsay kabubuton sa Ginoo? Ang kasuguan asulod sa kasing-kasing. Sa ato pa, daghang gapanambal nga walay kasuguan. Daghang gapanambal nga wala nagsubay sa kabubuton sa Diyos nga mao ang kasuguan. Ug mao ka na ang giignan sa Diyos, pahawa ka mo mamumuhat og dautan, wala ko kamo igkaila. So imo makita no nga naay mga tawo nga gamit sa ngalan sa Diyos sa pasipala. Napamagani mingon igsuon nga gamiton pamagani ng word nga if God is with us, who can be against us? Ya sige balik-balik kun hantud karon wala man nangawala naman to sila. Okay? Ato palugar pwede gamiton ang pulong sa Ginoo didtos binuang. Pwede sad gamiton ang pulong sa Ginoo sa pagpasabot sa ilang kogalingon nga doktrina. Gani matud pa sa Isaiah kapitulo 4 bersikulo 1 ug 2 maay gipahayag ang balaan nga kasulatan dinhi ug atong basahon. Bersikulo 1, og ang pito ka babay mopugong sa usa ka lalaki ni atong adlawa nga magakaon kami sa among kogilingon tinapay og magasunob kami sa among kogilingon bisti hinganli lamang kami sa imong ngalan kuhaon nimo kanamo ang among kaulawan hinganli mi sa imong ngalan gagamiton na nila ilang nga ngalan sa Dios pero mukaon sila sa ilang kogilingon tinapay. Mukaon sila sa ilang kugalingon bisti. Ang ila lang gisiguro ang ngalan. Ngunay bantayan ato igsuon kay daghan gagamit sa Ginoo ang ngalan sa Ginoo. Napahawa og yawa naghimog milagro apan matod pa ni Kristo wala ko kamo igkaila. Pahawa kamong mamumuhat sa dautan. Balik kani igsuon. Yo. Murag nawala naman atong igsuon nga nangutana usab. So, dagan salamat sa taga Cebu nga nangutana. Na din si Roldan Bartolata, maying hapong Pastor Chris. Na din si GM Sadia. Na din si Matupanya, maayong hapon Pastor Chris. Na din si Anabel Tumampos Lagata. Na din usab si Gisrel Pancho Aralan. Na usab din si Jonathan Puntreras. Good PM watching from Thailand na ako Pangutana Pastor mahitungod sa unang ulan o ulahing ulan kanus aman makadawat ang isa ka tawo sa unang ulan ikaduha Pangutana makadawat ba og ikaduhang ulan nga okay nga ulahing ulan sa isa ka magtotoo. Bueno, nakabsanta sa atong oras igsoon. Balik ta karon tudod ayaw paghawa. Go. Luna ta dun ang babulan ni isa ka player na. Dili ba relax lang. Apil ba? Dili na ta magdugay ba isa lang gud ka oras. Kamulo pa man ko basa ani nga libro gaw. Mapagi ko study ayo na. Kira na ikaw, tunga na bitaw ka. Mogen, bisa magdag isa ka page dia, wala pa mi ka pangabli. Pero gaw, kabalo ba mo sa itong maistaan nga subject? Sige ba siya gatag og quizzes? Ingon pa kayo siya nga mag-andam ta per me? Sis. Pero ba, di ba nakapaminaw ka selection ni ma'am? Sis, ikaw pa, bitaw. Great cake ka. Ito kayo. Madumduman yung mga tanan. Sige, sige, sige. Isara ko oras ha. Kini maayo bay kanang isa ko mapesa inyo ha magtuon sa ako unsa ano man dula sa tawa ka isa lang ato na tagarta nagtext si Francis pwede daw siya makapil ta sige sige amping mo go
sa atong pagbalik, akong i-greet ang ato nga mga kaigsuunan sa Amerika, Brother and Sister Jay Salcido, Brother and Sister Jag Bautista, og usab dinhi sa Cagayan de Oro, Brother and Sister Rex Gonzaga, og dinhi usab sa tanang mga kaigsuunan palibot sa Cagayan de Oro City. Bueno, padayon kita sa pamasa diri ni adini si Pastor John Nacion Duroy, may nga hapon nimo di Pastor Duroy, usa sa ato nga district pastor sa North Central Mindanao Conference, nagtap ni siya sa baptism last year. Og maog hapon siguro uban sa tabang sa Espiritu Santo. Niyasab din si Dr. Efraim Peral, mayong hapon nimo di adok, no? Ako ni siyang batchmate. Kauban miya ni pag-graduate sa Mountain View College. Usa ni siya sa atong mga gitawag og A students sa Mountain View College during sa among college days. May hapon ni mo diha, Dr. Peral. Niyasab din ni si Pastor Adriano Lakapag. May hapon ni mo diha, Pastor. Ato usab nga bag-o nag-retire nga pastor sa gitawag nato og North Central Mindanao Conference. Niya, bueno, natay ikatulog nga caller atong dawaton si Freddy Ru Sipagan Ido. Okay, may hapon ni mo diha. No. So, diyan, nabasa man ako ni diri. So, si Jimmy Rialda sa Bohol City. May hapon ni mo diha, Brother Jimmy. Oh, go. May hapon, Pastor. Go. May hapon, usab. Oo. Aduna lang ko'y Pangutana, Pastor. Mahitungod ining sala nga dako kaayo palitan ako sa karibilde. Nagkuhang ko, nagka-abel ko og amnesty sa gobyerno. Tungod kay rebelde, daghan ko napatay. Karon, sa diha nga nasayod ko sa inyong pagtulunan og nakasabot ko sa gisaysay og maoto nga naghinulsol ko. Okay. Og nasayod ko nga bisag unsa ka dako sa sala. Usa ka pula pasay loos Ginoo. Okay. Mo ba? Tama, atong basahon igsoon. Aron na mawala na sa imong unahuna kung unsa imong gikalibdan. Isaias kapitulo 1 bersikulo 18. Dunay gipahayag ang Biblia diri og matod pa niya, o mari kamo karon og usahan ta paghusay, nag-ingon si Yuba, bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution ingon sa nibi, bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. Pution igsoon bisag unsa kalalom sa sala. Balik kani magsoon kun nakay follow up. Maana po de Pastor, ang amnesty nawala kay ako, nasayod ko nga ang Ginoo mo pasaylo man bisag unsa ka pula. Okay. Mibalik na po ko sa kahugpungan. Okay. O ang amnesty nawala na ko. O nakapatay na po ko. O naghan o niya nibalik na po ko kaya naghinulsol na po ko. Kung saan ba itong salaan akong bago? Kaya sa gobyerno, giwala na ko amnesty. Pero sa Ginoo, giwala ba po? Actually, Exxon, naay mga tao nga nangayo og nangayo og pasaylo sa sala pero kutob ra sa dila, wala gikan sa kasing-kasing. Bisag kapila pa nimo nahimo ang sala sama sa imong giingon, nibalik na sa ka sa imong daan nga gibuhat unya nakaamgo na sad ka, wala gini problema sa Ginoo. Matud pa sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9 duna siya gipahayag diri nga matupan niya din eh. Okay, uno niyo ibi. Nagiyon siya din eh. Okay, atong tanahon. Pedro ang ako na abri. Bantong tingala ko nga, di man ako makitaan. Sabi na ko, nasayop ko sa atong bersikulo. Okay, nagiyon din eh. Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makaturunganon, nga tungod ni ini ni ana mo pasaylo siya sa atong mga sala nga nahi na mga sala og maghinlo kanato gikan sa tanang pagkadili matarong, pasaylo ang gyapon ka igsoon. Pero depende na sa Ginoo kung sinsiro ka, kay naro bay portion sa dinhi sa Biblia igsoon nga gisgutan dinhi sa gitawag nato og Dos Pedro kapitulo 2 bersikulo 21 nagingon,
Kay alang kanila, maayo pa lamang unta hinuon nga wala sila mahibalo sa dalan sa pagkamatarong kay sa mutalikod sila matapos mahibalo ni ini, mutalikod gikan sa balaang sugo nga gitugyan kanila. Sila hing matud-an sa tinuod nga sanglikanan nga nagaingon gibalikan sa iro ang iyang kogaling suka ug tapos madigo ang anay saya nang mubalik siya sa paglunang. I hope nga dili tadiha na bilong nga bersikulo. Okay? Kay ang pagpangayo pasaylo igsuon ang kadasala nato atong gilangsang si Kristo kay ang bayad biya sa nung sala mao man ang kamatayon ni Kristo kung balik-baliko natong sala mo na gitawag nga nagbakasyon na ka sa pagpangalagad sa Ginoo siguruha lang sa imong pagbakasyon na akay pamiliti pabalik kay basig wa na kay pamiliti pabalik og ang Ginoo na imo determinal kung tinuod ba gyud nga ikaw sinsiro nga nangayo og pagpasaylo sa kasalanan ngadto sa Dios. Balik ni Megzon. Yun, kay abi tungod kay mopasaylo ang Ginoo gituyo gyud ako kay diha sa Hebreano 10:26-27 nagkanayon unsa ba diha pastor? Okay. Tinuyo nga pagpakasala sa balaod ni Moses. Kaya tumbasaw na kanang imong giingon bariwi ka kawalo naman ka na igzon. Okay, kung tinuyo nga pagpakasala wala na ihalad nga ikahatag kundili mupaabot na lang ka sa paghukom sa Ginoo. Okay, so follow up igzon. Tungod kay ako usa ko kaliman pastor under ko ni pastor militante dito sa Cotabato. Karon do na koy na kay balag dire nga magtotoo pod nga nag-ingon kuno kaniya kasi gi matag paminaw nga aduna pa ka kuno chicken sense nako depende na sa sala kay kanang kinabuhi nga kutlo pero 30 ako na napatay unya mura giyaga-yaga anak ang Ginoo. Actually dagang chance iyatang ang Ginoo kay kung wala pa maghatag ang Ginoo og chance walay maluwas ato ah ngano man halos kada adlaw naagi mamakak. Okay, unya kanang bakak nga sala og kanang pagpatay walay dako og gamay nga sala kay ang gamay og dako nga sala mapala lang na sa dugo ni Kristo. So sa ato pa bisag gamay nga sala gipakamaktian ka ni Jesus Christ. So ang Ginoo na nahibaluan na igsoon kung unsaon ka niya pagkabot gawas kung di na gyud ka magpakabot. Okay, so daghan salamat igsoon. Doon na pa gamay pastor. Okay, no, sige, last, sige pa na yan. Kini manggong bugat manggong kayo kay tinuyo magod lang kada Hebrehanon wala magay tansa ko na diha. Bisan magkayo kayo tanga mo kwanta mo hatag tag kamaturan sa mga tao nga ang hebalo nya doon na pay chance para bidang apikiha po wala man nagingon ang Hebrehanon Jesigson nga wala nay chance. Ambot asa nimo nagikuha nga kana nga punto nga pagasulti wala na nasay chance. Wala man si ingon nga wala nay chance. Okay, so ingon lang siya nga paabot ta sa gitawag na to gukom. Ginoo ra magoy nahibalo igsuon sa atong kaugmaon dili man ta kita moy nagunit sa atong kaugmaon aron kita moy mo decide niya na nga mga punto ha. Okay, so salamat igsuon sa imo pagpanawag. Sige pastor. Okay, daghang salamat igsuon. So na din si Virgie Jenner Libuna, mayong hapong pastor. Let's pray for coronavirus positive in Philippines. Sinaot pa nga amligan ta sa Ginoo. Igsuon, tinuod na atong iampo tungod kay daghang nangamatay nini nga mga area. Family man ni sa gitawag nato og virus nga corona kanang gitawag nato og MERS code kanang gitawag nato og kining sa swine nga gitawag og N1H1 pero kining corona mura og grabe ni siya kabagsik nga virus igsuon. Nya daghan na kay mga interpretation nga nasa social media matud pag himo na kuno na siyang biological weapon gitanom dito sa usa ka nasod aron daghan na kay interpretation pero ang bangid ana igsuon is kung naata sa sabakan sa Ginoo adunay itugot agorno na sa protektahan. Kay di ta moingon nga wa gi masakit tungod kay naa ka sa Ginoo naay itugot og nasa protektahan pero adunay saad ang Ginoo. Atong basahon, Exodus Kapitulo 26, mantingali na, ano? Kay atong gisgutan, anong mga gitawag na to, og mga
punto nga kung kita igsuon magmatinumanon sa sugo sa Ginoo, walay usa nga ihatag nga hampak nga nahatag sa Dios ngadto sa Ehiptohanon. Kay nganuman siya ang naghatag o protektar sa matag usan nato, no? So ingana lang igsuon ampo lang, no? Na dinhi si Nabas Undoy, maayong hapon Pastor Chris. Na dinhi si Elmer Bueno natay ikaapat nga caller. Caller, go ahead, balihog. Panayang caller. May hapon, Pastor. May hapon, usap. Ay, nako'y Pangutana, Pastor. Okay, balihog. Ay, naka... Nagsimbang ko karon sa Bunagin, Pastor. So, hindi akong inikanan, Pastor. Okay. So, inay imong monitorisyon kay ga-feedback ang imo si Felipe Panagiton sa Malaybalay. Inay imong monitor, Brother Felipe. Go, palihog. Nakoy, Pangutana, Pastor, bahin sa... Pastor ba, sa speaking tongues, Pastor? Okay. So, imo Pangutana? Sa... Kung nasulat ba na sa Bible, Pastor? Okay. Ang word nga speaking in tongue, usa na siya ka... Kugikan sa Greek na pinulungan nga usa ka compound word nga glossolalia. Ang word nga glossolalia igsuon nga usa ka Griego nga pinulungan nga bahin na ses duha, glossa og lalio. Okay? Meaning to say, gitawag nato og speaking in tongue. Now, ang punto mo ni kanang speaking in tongue nga atong nasaksihan sa ubang mga simbahan, mauban na ang speaking in tongue na sa Biblia. Kita mingon, dili na mao. E matod pa nila, ang speaking in tongue kuno nga ilang naobserbahan, angelic language kuno. There's no such thing as angelic language nga atong napadayag dinis Biblia. Kay ang angelic language igsoon mo na'y language sa heaven. O ang language sa heaven, dili malitok o wala gitugot sa tao ang paglitok. Ikaduwang Korinto, Kapitulo 12, Versikulo 2, Versikulo 3, o Versikulo 4. Atong basahon. Kung ang language sa langit, malitok ba sa tao? Okay? Niya, basahon na to. Nagingon din sa Dios, nakailako og tao nga anaa kang Kristo nga napulog upat katuig na karon. Gisaggaw nga to si ikatulong langit. Asa na ikatulong langit? First heaven is atmospheric heaven. Second heaven is starry heaven. Ang third heaven is heavens of tanang heaven. Okay? So ikatulong langit. Naingon din niri sa versikulo 3. Og ako na sayod, kining tawhan na gisaggaw dalang ngatos paraiso. So sa ato pa dito sa ikatulong ka langit, tuad dito ang paraiso. Og ang Pangutana, unsay pinulungan dito sa langit. Tiwasunta sa pagbasa. Huwag ako nasayod nga kinintawhan na gisaggaw dalang ngatos paraiso kung diha ba siya sulod sa lawas o gawas sa lawas. Ako, wala masayod. Ang Diyos lamang ang nasayod. Verse 4. Og dito iyang hindunggan ang mga pamulong-pulong nga dili arang malitok nga gidili sa tao ang paglitok. So, unsa ang pinulungan sa langit? Dili malitok. Unya, wa gitugot sa tao ang paglitok. Kanang imong nakita sa ubang simbahan nga speaking in tongue, Pangutana, kung kana siya mauna ang pinulungan sa langit nga gitawag og angelic language, nganong ilang nalitok? Biblia nagingon, dili malitok og wala gitugot sa tao ang paglitok. Imagino nimo, original nga language dinhi sa ato nga kalibutan nga gihatag, gilahugay namang gani. Ha? Genesis 11 versikulo 1. Kana pa hinung dito sa langit nga itugot sa atuan o dili na siya. 11:1 na giyon. Og ang tibuok nga yuta may usa lamang kasinultihan og usab usa ka pinulungan. Versikulo 11. City, umarika mo mga naog kita og lahugayon nato ang ilang sinultihan aron sila dili magkasabot sa sinultihan sa usag usa. Wala na to ang atong pinulungan na iya ni Adan. Ang pinakakaraan nga pinulungan based sa history, kining Sumero Akkadian. Pero di na siya mao ang dito sa Eden, kay gilahugay naman to nga pinulungan. So sa ato, pakanang pinulungan nga imong nadungog dito sa mga simba sa ubang simbahan,
Dila ng dila nga kogalingon nga dili sigikan sa bala ang espiritu. Kay gitun-an na sa mga experts sa language nga diin mato pa nila walay construction sa grammar, wala gintanan, zero balance. Kay ang pagtunig soon na apil na dito sa Russia, kay ang Russia during sa Cold War, na ilibro na ko nga basa, during sa Cold War, ilang yun or basi unyag mga kudnis yung mga pinulungan gikan sa ilang kompetensya sa Amerika. Pero nakaplagan binuang mani nga baga language, busa ayaw pagtuwa na igsoon, ug ang gitawag nato og speaking in tongue. Kay ako nakasulod makog simbahan kani adto nga speaking in tongue, halos sila tanan. Unya hikapon ang ulo matumba wa na sa Biblia. Sige ang speaking in tongue, inihikap silang ulo sa kamot sa pastoy patong sa ulo mga tumba wala na sa Biblia. Okay? Unya ang gitugot igsuon kadtong gitawag nato igsuon nga unang Korinto kapitulo 14. Okay? Naay gitugot dire. Pero aton tanawon, pero pinulungan din si Yuta ha, dili pinulungan nga asa na gipampunit. Okay, unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 27. Kung adunay musultig mga dila duhara kanila ang tuguti niini o tulo ang labing daghan o magabagulos-ulos sila sa pagsulti o kinahanglan adunay usak nga magahubad sa kahulugan. Daghan naman kung naapilan igsuon bisita sa mong simbahan, nag-speaking in tongue, wa may naghubad. 5 minutes na bilin para sa sika kwan matapos ng program. Walay naghubad. Pero din hinayon, kinahalan adunay maghubad. Sa to pa, kung ikaw ga istorya og in English, unya naay dili kasabot, usa na kagitawag speaking in tongue, imo na siyang hubaron. Unya dili tanan, sulod sa iglesia, mag-speaking in tongue. 28 nagingon. Apan kung walay makahimo sa paghubad sa kahulugan, pahiluma na lang ang matag-usa kanila sulod sa iglesia. Unya siya pasultihag dila ngadto sa iyang kogalingon Dios. Mao na ang prinsipyo sa Biblia igsuon. Unya kana nga pinulungan is known language. Dili na mabasa ang word nga unknown language. Naay mabasa igsuon sa Revised Standard Version o bismo sa King James Version. Sa King James Version, ang word niya nga anon, ang pagkasulat ana is italic. Italic gani balaod sa translation, meaning added words na. Siya, kung makabasa ka sa King James Version, nga anon tang, kanang word nga anon, italic na pagkasulti, supplied word na si Egson, nga dili makaplagan, balik sa Grigo nga pinulungan. Balik ka ni Egson. Marata, Pastor, kay naglibong mo, Pastor, kay... Kaya anak mo sila nga may daw ang mag-speaking tongues ko no daw. Kay usa mo ka SDA Pastor. Nga, nakasimba lang ko sa laing simbahan Pastor kay tungod okay. Kay... Akong dungagan Ikson na rundili ka malibog. Ang speaking tongue Ikson sa panahon sa mga apostoles na ay katuyuan gihatag niya na. Dinis sa ato karon unsa may katuyuan nga puro man ta magkasinabot. Di na kinahanglan ihata ang gasa sa speaking in tongue kay puro man ta magkasinabot. Ang speaking in tongues sa apostolic times gihatag tungod kay dili sila magkasinabot. Ngano day, pila day ka pinulungan, dapulo kaping kapinulungan. Buhat kapitulo 2 atong basahon nagingon. Buhat 2 bersikulo sugod sa 19. Okay. Kitang taga Parsia number 1. Media 2. Taga Ilam 3. Mulupyo sa Mesopotamia 4, Hodea 5, Cappadocia 6, Mesopotamia 7, gitawag og Punto 8, Asia, Phrygia, Pampela, Ehipto, kayutaan sa Libya, sakop sa Sirene og dumuloong gikan sa Roma. Mga Hodeo og mga kinabig, mga taga Krita og mga taga Arabia kitang tanan pinaagi sa atong matag kaugalingong mga sinultihan nakadungog kanila nga nagsugilon mahitungod sa kahibulungan sa buhat sa Dios mananglitan ako apostoles nagwali ko dito sa napulo kaping kapinulungan di na sila kasabot sa akong pinulungan gihatag sa Dios ang gasa sa speaking in tongue nga ang nahitabo igsoon ang gisulti sa apostoles nga ilang kaugalingong pinulungan. Pag abot dito sa mga tao na minaw, ilan ang kugalingong pilungan ng ilang nasabtan? Maunay speaking in tongue.
Dili kay speaking in tang igsoon nga, wa pa ginagubad. Unsa man ang klase? Remember, 14, versikulo 33, nag-ingon ay kanong Korinto, nga ang Diyos, dili Diyos sa kalibog. Usa siya ka Diyos sa kalinaw. Naunsa man ang simbahan nga nangalibog na hinong mga tao, kay di naman magkisinabot. Naunsa ba? Kanang clear nga message. Kaya ang message ihatag sa Ginoo simple. Masabtan sa una-huna, mudulot sa kasing-kasing, unsaong pagdulot nga kanang gabagot-bot niya, di naman imo masabtan. May lag-usa, tanan pa yung simbahan. O niya, ang giingon sa Korinto, ikaduhang Korinto, nga tulura ang itugot, o kinahalan adunay maghubad. Mabitaw nga, kung ni Amerikano, maabot din sa Pilipinas, na ay tighubad. Niya nang yung speaking in tongue, yung word nga speaking, that is lalio sa Grego. O niya, ang gitawag na tuog tang is glusa. So therefore, dos minutos na bilin, therefore, pinulungan nga naa dinhi sa yuta. So kung ako'y Amerikano, nakabisita sa Pilipinas, o na di kasabot og in English, hubaro na siya mauna nga konteksto nga gisgutan sa buhat kapitulo 2. Okay? Last pangutana, Exxon, kay nakabsan kita sa atong oras. Go! Marato, Pastor. Salamat, Pastor. Okay, dagan salamat, Filipe. Panagiton sa Malay-Balay. Niya din si Virgie Jenner Libuna. Maying hapon, Pastor. Let's pray for, okay. Niya din si Elmer Olmogis. Marcos Antonio Sam sa PNP. Anabel Tumampos Lagata. Sa, nasa din si Isidio Jim Gine. Niya din si Rujinko Pudutan. Niya din si Uliano Kiamko, din ako pamasahon din, gikan sa Japan, si Henry Liton, na din si, gitawag na itong Tilma Silerio, na sa din si Sami Manrik Duki, Marinduki, Bonjour Dicia Arnaes, Yen Bing, na naadini sa Lanao, si Merlin Lapinig Jurik, o si Jean Pamignano, ang atong usaka worker kani sa North Central Mindanao Conference, nga naa siya karon sa California, may hapon ni Modia Sir Jean. Okay, niya din si Oni Rabuga Verano, niya din si Harvey Sarko Bayubay, niya din si Marcos Cruzada, o nakabsan kita sa atong panahon. Buna mga pinangga nga mga kaigsunan, no? Di na maging mutugot, naidaghan angay na ako basahon diri, di na lang na ako mabasa tungod sa panahon. Ako lang hangyo kaninyo, i-share na lang ni nga episode aron ang uban usab mabulahan. Buna ako sa pangumusta ni Dr. Efraim Piral, maying hapon ni mo diha, Dok, o uban sa imong pamilya, nagnaot ko nga naakasamayong panglawas. Di lamang sa Hope Channel, Cagayan de Oro City, no? Uban usab kang Range Rookie mayong hapon diya sa Ireland. Sa ngalan sa among station manager o sa among usab nga communication director o sa nan nga mga administrators sa tibuok Mindanao o communication, kini lamang si Pastor Chris Macalares Mingon. Siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan, mauray angay nga babuhi magamputa. Dagan salamat o Dios sa imong pagiguban, dagan salamat sa imong gugmag panalangin, among gikalipay o Dios ang imong pagduaw sa matag usa kanamo. Pinaagi sa kaalam nga imong gipahulam og pagpasabot gikan sa balaan nga kasulatan. Lord, ako naghangyo kanimo sa malumo nga kaluy-i ang among mga kaigsuonan nga nakaron mga OFW nga nag-antos sa kamingaw tungod lang aron mabuhi. Panalangini ang ilang pamilya nga girepresentahan og tanan nga mga kaigsunan sa tibuok kalibutan sa amo usab nga mga pangulo. Salamat sa pagpadala sa balang espiritu. Kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living,
history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel.